So may kuan na may logical connection na. Kay kuno mga higala na ay culture of violence. Buwang na istorya ha. Sige daw, paminahon ta nato ni mga higalang o mga probitsos katilingban. Sige. Itong Duterte family. Pamili pag yun nalitok. Basta-basta Delikado ni mga higala. Political, ano ba to? Demons or evil na. Demons ka na. Yung usual na politiko na pagka ano na, okay na yan, wala na yan. Demons pa'y nalitok may higala sa... Ano sila eh, kumbaga nagkalat sila ng virus. Tanaw mo lagi. Lipunan sa mga institution. Kaya kung i-excise mo ito, talagang malawak eh. Kaya kailangan yung, kumbaga eye on the ball ka rito. Hindi mo pwedeng bitawan lang ito, parang half, ano lang, yung parang half-baked or hindi ka full-time dito sa endeavor na to. Dahil talagang mabilis sila, they can bounce back easily. Itong Duterte family, Okay na. hindi sila basta-bastang mga... Tawa, unsay tawag ni Trillanes sa mga Duterte family ha? Family. Sige. Kamong nag-believe ni say tawag niya Sentray. Sentray man na. Kamong may believe ni Sentray. Okay, atong i-dissect mga higala yang pamahayag. Ang tawag niya mga higala is Duterte family. No? Wa na siya naghuna-huna nga naapay mga bata, nga wa pa may naapay mga bata nga mga Duterte nga dili politiko. Pero ang tawag ni Trillanes sa Duterte family is political demon. Actually, Trill, mas demonyo ka tanahon, eh? Ay, Nga nagbilin kunog virus mga igalas katilingban, ug mauna ni ron, kulang na lang mo ingon, pati lagi patay mga igala ng mga sa eskwela, patong sa takloban, kulang na lang lagi. Ilan ang i-connect mga kaigsunan. Kaibaw mo mga higala, ako agamay lang kay 8:49 na musunod na karon ang programa mga igsunan sa atong kapulisan. Kay bawo mo mga igsuon ngano nga ang tao mga higala muhugyaw. It's not that ang tao gustong patay. No? Dili na walay tao may higala nga gusto ni ana. It's not that ang tao may higala gusto og extrajudicial. No. Walay gusto ana. It's not that ang tao mga higala gusto anang ibutang nimo sa imong mga kamot ang balaod. No, nobody wants that, mga kaigsunan. But nga man, nga sa panahon may gala nga, si Duterte, si PRRD may gala kanina nangampanya, muhugyaw ang mga tao, no? Tanan may gala, usay level des katilingban, mapastor pari may gala, nigduyog sa una, naalay uban gyud di. Kay pakaron inon pong matarong. But the large the majority of the population or the population may gala sa Pilipinas. Ngano man ngani man no kadako ang suporta because sa kadaghan problema sa katilingban mga higala kabalota sa korupsyon. Okay? That's an open secret already. Naay korupsyon ngano man sa sistema nato na mga kaigsunan. No? Kasi kaniadto mga higala kauban-uban ko anang mga mo deliver mig kahoy gikan sa Trento paingon og Bunawan. No? Pila ka checkpoint mga higala nga mong tagakan. 20 mil gud among budget. Ay! Yagi magko anang kuyog-kuyog anang truck nga magkargag palkata gikan Trento. Pagsud pa na mo krusing kuybas di na mi kalahos pulang lupa may galag di mi mobilin diin ardaan. Naipapil na wala na. Kompleto na ngano ang planted species na. Palkata na. No? Pag-abot may galag, Mungkayo, Monte Vista, tanan, malabian mga igala. Kulang na lang, NPA may igala mo checkpoint eh. Ay! 20,000. Unsay pulos nga nung itag 50 yun na mo to. Para matagtag ni mo ayo para way mangluod sa dalan may igala. What do you call that? SOP. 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 Standard Operating Procedure, no. Ang SOP, saging, uway, o pirit. No, wala sa una, may checkpoint, may gala, no. Kuha na lang, stop di ay. STOP, saging, truso, uway, pirit. Ay, karga ni mo, mga igalap, isda, bili, joke isa ka kilo diya sa, nakabutang, stop. So, other than that, droga.
Katong reporter pa ko mga higalas bumburadyo dito sa Butuan. Kakuyog ko mga higalas tanan nga mga operation. Pukaon ko bisag alas 12. No? Amot asa na to si Ma'am Martinez to akong taga Langihan ba to? Siya man to station to. Manawag, sir, natay operation. Sige. Pag abot na mo dito sa balay sa Maranao, mga higala, kuan lang. Sus. Kayo ka droga pa imo. No? Grabe, dagana. Mga katropa. No? Abuagi ko anang magmotor ko usahay. Makabantay, murarag bitsin. Iana raw. Oh. Pero kabalo ang mga tao, ana. Pero ano man, kasayod sila, dakpo nimo, prisoho nimo, mag-play bargaining, mamaligya na sad. Sawa na nimo. Walaod lagi. So nahimo siyang cycle. Aware ang tao, ana bay. Aware ang tao, ana. Ang suporta sa tao, ingato kadako kang digog, is a sign of desperation. No, really desperation, but ano bang putting all the hopes na ananay mo tanan bahala na kaniya. Kaya at last, ma-address na gyud ni ng mga butangan ni. Naanag yung tao mo tingog, naanag yung tao mo barog nga, kani binuang ni, no? Mabalikas na gyud ang angay, balikason. Wala ka nalipay kay na malikas. No? Pero nalipay ka mga higala sa kamatuoran on the fact mga higala nga katong mga taong nga mga untouchable na aragyoy nakakuhit mga higala kadugayan. No? Sa katong mga tao nga nagtuo sila mga higala nga di na sila matandog sa katilingban gumikan sila kwarta otoridad. Na aragyoy kadugayan nakahapak silang kuan na gyud ba? Nadukol ra gyud nadugay. Mao na. Ingana. No? Kay kakita ang kabusa na, kakita ang masa na, and yet, kita ta, nga way leader may galang ligon nga ni Barog, para ani, tanan, puro kwarta. No? Watay leader na kita may galang nga, sa katapusan na kita, kanina, nagrepresenta gini sa atong mga kahigwaos, mga kaligot-got tanan. Sa sistema mismo. Mao na siya. Virus ba ang tawag, ana, Trillanes? Virus ba ang tawag, ana? Kaya kung virus ang tawag, ana, I would be happy to be infected with that virus. Kaysa ma-infektuhan ko ng imong virus. Kay, nawa na siya, oh. Iyan ay generalize. Pati itong mga anak, kasi may labot atong mga Duterteng mga apo, ay mga mga buot. O, political demo na dito, tanawa na nga klase sa utong magunahuna na. Tarong ba na? Ay, nako. Kung virus man to, mga higalang ilang gidalan na Duterte, kadto magpa-infect ko ato nga virus, pero di ko magpa-infect kaning virus nga nasa utok, mga higalang Trillanes, bahala mo diya. Kamu ko no. Ay, kalente ha, atong Aguanta Party List. Unsa man imong himtang karon, i-follow ninyo na, pila na follower na to? 753 million? Ano kaya kayasa ko. 35? Oh, 735. I-follow ninyo na, kaya nag-follow man mo sa atong mga pages, subscribe mo sa atong YouTube, i-follow ninyo na ato ang page sa Aguanta Party List. Ang motto, ana mga higala, muna sa nahimuan yung motto ha, muna paminawan nyo na akong tambag. Kaya imo mang gisudlan, Aguanta ha.